Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausag kanimo. Mga igsoon, atong gisaulog karon dinhi sa atong parokya ang pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Maayong pista ninyong tanan. Naghikay mo sa inyo? Mura magway klaro inyo mga naong. So, nining pista sa atong segunda patron, ang mahal nga Birhen Maria, padayon natong iampo o ato sang pasalamatan siya sa mga grasya nga atong nadawat pinaagi siyang pagpangama. Niya iampo nato ang atong mga kaigsuonan karon nga wala pa makakita sa mga pangandoy nilang mga grasya nga maghatag nila tinuod nga kalipay o kalinaw o katagbawan, labi na gid sa naggubat pa karon natong mga kaigsuonan. Ato sang iampo ang mga nabiktima sa mga kalamidad, labi na niini karong nagpadayon pa nga bagyo nga si Paing, nga kung nabasahan sa news nga naadi ay daghang nangamatay dito sa Maguindanao kay flash flood. 30 naman tukapin ang namatay sa akong na kuanan. Grabe, no? Ang kinabuhi ng akalas na atong iampo nga magmatngon na unta ta kanunay ug malamdagan kanunay unsay buhaton panahon sa kalamidad nga ang mahal nga Birhen manalipod nato niining atong kahimtang. Nya ato sang iampo ang ato mga benefactors o mga donors nga nagpadayon sa pagtabang nato labi na gid niining ato karong kalihukan niining adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala
dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi o matarong ang tuyo. Ug magpadayon ako pagkalipay, kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo ug sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buhian gayud ako.
Ang dako kong tinguha ug paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahon na aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako og dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod hain ini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako, apan ang labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nasiguro ko nga dili pa ako mamatay, kundili magpabilin pa uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. Busa, kung mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha ni Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag, giuhaw sa buhi nga Dios. Ang akong kalag, giuhaw sa buhi nga Dios. Ingon ngang lagsaw, nangandoy sa nagdagan nga mga tubig. Ang akong kalag, nangandoy usab kanimo, O Dios. Ang akong kalag, giuhaw sa Dios, ang buhing Dios. Anus aman ako muadto, ug musud-ong sa naong sa Dios. Ang akong kalag, giuhaw sa buhi nga Dios. Milakaw ako ban sa panon sa katawhan, o giunahan ko sila diha sa pasunding ngadto sa balay sa Dios. Taliwala sa masipa nga mga singgit sa kasadya, ug sa pasalamat, uban sa katawhan nga nagsaulog sa pangilin. Ang akong kalag, giuhaw sa buhi nga Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya.
Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidugang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, og ang nagdapit kaninyong duha muduol og moingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og moingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas ipaubos og ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga pagtulunan karon nga gihatag sa Ginoo nato og sa mahal nga Birhen Maria, kini giyong batasan nato kun mopili ta. Kung kamoy papilion, hay may inyo ang bati o ang nindot. Kung kamo gyud papilion ba, ang bati o ang nindot? Oh, kana. Kung kamoy papilion, hay may inyong pilion ang lami o ang way lami? Oh, yun na itong normal. Hay may inyong pilion magkalisod-lisod o maharuhay? Hay may inyong pilion mangutang o mangayo? Di, oy mangutang. Dali ra mangutang, uwaw mo ng pangayo. Di kita ganahan, anak. Kanabitang muratag mahimong ubos, mahimong magkalisod-lisod. Di kita ganahan. Muna si Jesus, iyan ang gipanidaan ka ng klasihas batasan, og mitudlo siya nato, og importante kaayong batasan. Na kung mo pili ganita, pili agid tong ubos, labing ubos. Kung mo pili ka sa nindot o sa bati, pili agyong bati. Muna, mga sawa gani mo, mga lalaki, pili atong bati. Ayaw tong gwapa. Kamusang mga babae, pili apo tong batig naong, ayaw tong gwapo. Mga anak. Awang apil ba kaning niya? Niya kung ang pari mo'y papilion, hay may pilios pari, way kolekta o na ay kolekta? Depende ra na gyud. Kaming mga pari mag-agad ra gid mi ninyo, pero nga mo ra jong ika-advise kung di gani mo muhog sa kolekta, peligro mong maimpierno. Kana ra gyud among i-advise kay inyo ba yan ang obligasyon. Og pagahulgon sa mos kolekta, hay may inyong mga ganahang ihog, ang labing gamay o ang labing dako? Sige, tubag. Hilom ng mga yawanon. O na, kung para ganis atong kaugalingon, gusto kita ang labing dako nga kantidad nga mo'y atong dawaton. Pero para na gani atong ihatag sa uban, ganahan kay ta nga ang labing gamay atong ihatag, ang labing dako ibilin. Kana ngilad na sad na nga batasan. Mao na ang pagpili, ang paghimog desisyon mga igsoon nga Dios non kinahanglan gyud una sa atong kaugalingon, ato gyung pilion ang para sa atong kaugalingon ba, ato gyung pilion ang way lami, ang kanang dili nindot. Mao na ingos Kristo, pili agyong labing ubos. Kay nga naman kinahanglan kita nga humble. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, ingon siya, ganahan baya gyud kong maadto na kog langit,
Ganahan jud kong makaadto naglangit. Pero kay gusto pa mas Ginoong mabuhi ko, nya mas mapuslanon man para ninyo nga buhi ko, mao na magpakabuhi ko. Nindot ano? Ang iyang concern ba? Para gyud sa uban, dili para iya, kay kung siya lang kuno'y pagbuton, ganahan na siyang mubiya din kay kanindot sa langit. Lingi alang gud na inyong tupad. Ganahan mo magsigig tanaw anang naunga. Kana ba mga naong kana mga buotan pagay nang naunga kay sige nagsimba bisag sayos buntag. Katlabaw na tungwa gi simba-simba. Nya ani kaning kalibutan na magpabilin na mga daghan kay mga marites, mga libakira, daghan kayo mga masupakon sa imong gusto, ganahan ka na, daghan pa kitag mga sakit, labi na karong murag medyo tiwasuno na kitag mga naong, lisod na taglakaw aning patag gani, mapandol na lang ta. Ganahan ka na, oy, kabati na. Pero matud pang San Pablo, kod baka ayo para ninyo, ako nang buhaton. So kung paras kaugalingon, pilion na to ang labing ubos, way lami, ang labing bati para sa tong kaugalingon. Nga naman, aron atong ihatag para sa uban ang labing nindot, ang labing lami, o ang labing hayahay nga kahimtang. Kabantay mo din yun sa itong gibuhat sa itong parokya, tanawa ang inyong gilingkuran. Ano sa mana, labing bati o labing nindot? Sa atong makaya, labing nindot ta. Hining atong simbahan, unsa man labing bati o labing nindot? Tanawa. Tanawa ninyo sa akong kwarto, tanawa ko ditong gihigdaan. Labing bati o labing nindot? Wa man mo kasod. Ay sa magsod dito, madudahan niya ako. Alright, usahay ba? Ganing tanawa dito, operational naman na atong CR. Kanang bago, nagiblisingan na ni Bishop Ruben Labaho kagahapon. Tanawa to ditong CR. Nakaadto na mo? Tanawa dito, di ba? Karon ba iguman ngadto mo? Tanawa, di ba? Makaingon jud ka, di na ko ganahang muli sa amo. Di bitaw ato yung gihatag ang labing maayo kay para man na sa publiko. Gos Bishop Ruben, yawa gud aning si Aragod, di naman taganahan mo lakaw aning mugawas. Nako, gawas lang sa Bishop kay mumisa pamangga dito sa kuan. Gihatag alino di maginaingong ni, pero sa ato bang kapasidad murag mo ginay atong labing nindot, wa gina nato medya-medyahe. Nya sa inyong pagpalit og slot, unsa may inyong gibuhat, labing dako nga mapalit o labing gamay? Ang ato rong halin sa atong karon na ba ni katapusan tong baligya aning MMTL, ang atong halin as of yesterday 4,391, naapay 609 nga nahibilin atong pakpakan, 609 na lang. So ato na lang ning ilahos og baligya hangtod ugma, palapason atog jotay sa ato dining pista. Siguro jud kung inyo ning hotdog palit, no? Karon og ugma nga i-final nato ni kwintada ini ka Miyerkules atong tan-awon og mahurot magining niya. Pero karong adlaw ato nang i-distribute ang mga bugas, noodles ug uban pa. Nya na himo na sad ang dako natong kaning kalihukan, usas mga dakong kalihukan ang atong Grand Motorcade ug ang Pontifical Mass kagahapon. Dunay milagrong nahitabo. Ug unsa may milagro nakasaksi mo, no? Nituang ang uwan. Samtang nagblessing ta dito, uwan pa kaayo. Samtang nagmisa ta diri, uwan pa kaayo. Pagdayong gawas sa atong Grand Motorcade, mituang ang uwan. Pakpakan na to ang Ginoo. Karon ni uwan na sad. Unyang hapon ighuman na sad sa atong kaning high mass, fiesta mass, mag-foot procession ta, libot ngadto. Sa inyong paminaw, muuwan o dili? Atong agdon ang mahal nga birhen. Dili makapausab sa atong hunahuna o sa atong pagtuo nga ang birhen pinaagi sa iyang mga
kasuod sa Ginoo makahatag sa labing maayo para nato. Muna akong sige ampo kagahapon hangtod karon, mahal nga birhen, sayod gyud ko nga puno kas gahom sa Ginoo nya makapahunong ra gyud kaaning uwan aron may makamotorcade nga dili gyud kaayo mabasa, apan bisan pagmuuwan dili mausab ang akong pag-ila o pagtuo nga kaya ra gyud nimong patuangoning uwan. Ana mo na karon sad inig foot procession nato ang ato sang ihangyo nga dili unta muuwan, pero muuwan kay bao kita nga ang birhen makahimo ra gyud pagpatuang sa uwan. Nya kay giuwan man padayon ta sa atong foot procession, di ba? May na lang na kaysa maapil tas flash flood. Atong sakripisyuhan kay daghan ron sa atong kaigsuonan nga naigo nining kusog kaing mga uwan kalamidad nangamatay na. Luoy kayo. So ang ato na sang iampo para sa nangamatay nga unta madawat sila dito sa langit. Mapasaylo ang ilang mga kalapasan. Nya sa mga buhi pa makarecover unta sila, naauntay healing ang ila karong gibati labi na gyud sa nawad-an sa mga mahal sa kinabuhi tungod ining kalamidad or nawagtangan sa ilang mga panginabuhian labi na sa mga mag-uuba, mga mangingisda tungod ni ining maong kalamidad. Ang yawa porti nagyong hatag og kalamidad sa kalibutan, natural og man-made. Nga naman jutay nalay nagampo, jutay nalay suod ni Maria. Kamo, suod mo ni Maria? Kinsay suod din ni Maria, tasa kamo. Kung sa din mong uban, kontra? Di mo suod. Ako, nahimo kong pari tungod sa mahal nga birhen. Kay mga 10 years old pa lang ko, nahimo kong Legion of Mary. Ug hangtod karon kanang gugma nako sa Legion of Mary naagid na nahimo kong Presidente Curias Guadalupe, hangtod ni sulod ko seminaryo, hangtod na pare, kanunay kong spiritual director sa daghan mga presidya, mga curie ug senatos. Ana mo nang naa na kong gugmaha, wa ko ka-establish dinis ato tungod kay pag wap ako'y 1 year nag-lockdown man ta sa COVID. So karon kay open naman akong i-declare ni ining kapistahan sa mahal nga birhen sa Santo Rosario dinis atong parokya, musugod ta pagtukod og Legion of Mary nga presidya. Pakpak. Mo ginay inspirasyon sa birhen samtang nagrosaryo ta karon sa atong biblical rosary, tukura ang Legion of Mary para pagsagang nining daghang mga kalamidad sa kalibutan. Dili igo ang imong pagpanindot aning parokya, ninduta gyud ang debosyon ngadto sa mahal nga birhen. So kamo karon nga gustong muapil sa Legion of Mary, naaman si Sister Nara, ato man ang treasurer sa Senatos of Cebu. Pagbutang mo listahan, Sister Nara, dihas gawas, palista mo, ilista inyo mga ngan, butangi og contact number. Kay mag-schedule ta og orientation to start our Legion of Mary. Unsa man ang Legion of Mary? Sundalo ni Maria. Sundalo, makigubat sa espirituhanong gubat sa kalibutan. Tungod anang Legion of Mary, nadasig kog eskwela. Tungod anang Legion of Mary, wa ko magbuhat anang premarital sex bisag daghan kog nauyab sa una. Ngunang proud ko bisag tigumon pa na nako sila tanan, tagsaon na nako pangutana unsa man nakabuhat ko ninyo premarital sex, mayong gina sila wa bitaw father. May untag na apato. Di. Salamat yun. Di ba? Tungod na sa Legion of Mary. Karon mga batanon, wa na debosyon sa Legion of Mary, siging tinukhangay. Luoy kayo. Kana lang magbunyag ko panahon sa ato dinhing mga pistas, kapilya, o bisan dinis ato. Siya na ka na magpabunyag, na po, kabuk, may lag na iduhang kinasal. Ang uban, wagi mga kasal. Nga nung nahitabo mo na,
napay uban mga nipis pa kay glawas sa manok pa di pa maihaw kay way unod gakugos nagbata gitukhang na mga way batasan nga dili pa kuno ready botang nababaway kanang kanta-kanta dia mga youth man na nato so liwat pa lang ana ang tanang mga batanon nga mga buutan kaayo di pa mo to kana ba ana atong choir ba kamo na Holy Rosary kuan youth choir nga buutan kini sila mga gwapa mga gwapo pero wa gid na sila magbuhat ana no ana isa ko no ana ko no wag gid kayo ni isa una mo na resulta so ato nang iyampo atong himuan og kuan kana bang maghimo ta og mga sundalo ni Maria, sundalo ni San Vicente Ferrer, sundalo sa kalibutan aron makig-away aning mga yawanong influensya karon. Dasigon sa nako ang tanang mga Legion of Mary, mga COM, kanang mga mga Don Rosarian, lihukan na ninyo ang inyong tanan nga mga debosyon o mga kalihukan kay maunay paagi nga masuod tas mahal nga birhen og himuan ta niya og panalipod kay karong kalibutan na di na ni nato mabuntog pinaagi lang og atong scientific skills and excellence. Tanawar ko ng Russia o ang Ukraine o uban pang mga excellent mga nindot kay mga nasod na naggubat na wa kapugong sa ilang garbo sa ilang yawanon nga mga kinaiya nga makapatay og kinabuhi wa kapugong nganuman way Ginoo ang kasing-kasing wa masuod sa mahal nga Birhen Maria. Muna nining atong pista karon sa Birhen sa Santo Rosario ang atong himuong legacy sugda nato pagtukod ang Legion of Mary unya kadtong mo signify congratulations pero sinugdanan lang na ang nindot gyud nga motambong mos orientation og sa mga weekly meetings unya pohon hangtod ta mga matay. Nga akong iyaan namatay to akong gilubong kagahapon auxiliary to siya sa Legion of Mary gikan pasbatanon hangtod na lang namatay. Nasay akong iyaan nga among katikista mao ginay organizer sa Legion of Mary. 86 years old naman tingin na siya karon, Nini Dulce. Ako sa tong giingnan paglubong atong niaging adlaw pag Huwebes, akong giingnan na diyan na say mosunod kani patyono na sad ni. Pero siguro gyud ko nga dawaton is langit kay grabe kay ang iyang agi nakapapari gunig pag-umangkon. Nakapamadri pa gyud og pag-umangkon sa pag-agawan na ko igagaw sang madre. Tungod anang iyang pagsigig tudlo sa Legion of Mary, bisan grade 3 ra na siya. Murag grade 3 ra man tingin as ni Dulce. Maglisod og basa, pero ang dedication grabe kayo. Usa gyud ka tinuod nga sundalo. No? Una ato nang himuon kay matod pa ni Kristo ang magpaubos ipataas. Ang magpataas ipaubos. Pero unsa may itong buhaton aron mahimot ang mapaubsanon, pilion nato ang labing ubos. Pilion nato ang pagsunod ni Maria kaysa pagsunod sa kalibutan. Himo manindog ta, himuon nato karon ang pagampo sa kapistahan sa Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon ang atong maaghop o yamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining maong mga pagampo. Palihog magluhod. Pagampo sa adlaw sa kapistahan. O maayo nga Dios,
tungod sa imong dakong gugma sa imong katawhan, gihatag mo kanamo ang imong bugtong anak, aron tungod sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, iya kaming mahatagan og kinabuhing walay katapusan. Nagaampo kami karon kanimo, nga tungod sa imong pagkamaluluyon, itugot mo nga kami nga nagapamalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan, diha sa Santos Uyamot nga Rosaryo sa Birhen Maria, mag-alagad kaniya uban sa dakong gugma sa pagpaubos, balhino namo ang among mga daotang kinabuhi, ug among ipahiangay sa mga sulundong kahayag, sa mga Diyosnong hiyas ni Jesus ug ni Maria, madangat unta namo ang mga grasya nga gisaad sa anak ug inahan sa mga nagdebosyon sa Santos nga Rosaryo, ilabi na gayud ang kaayuhan sa lawas ug kalag, ang pagdangat sa usa ka bulahan nga kamatayon ug ang pagdaig kanimo uban sa mga anghel diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ngay ang inyong itubag, amahan pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, mga kaobispuhan o kaparian, nga ang grasya sa pagpaubos, magpabilin ug mulahutay diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa atong nasod, nga ang kalinaw mo patigbabaw diha sa pagpaubos ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nagantos tungod sa hilabihang garbo, nga makabig na ug maoy taon ang pagpaubos ni Kristo alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga kabus nga ilang sudungon ang kakabus ni Kristo, nga gihubuan sa tanan aron sila malig-on bisan sa kawadon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga kalag sa atong mga kaigsuunan, nga mitaliwan na nga mahiapil sila sa bangkite sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong gipangayo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosaryo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuselanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad o sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa fiesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang nga magmamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kitang Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi nining Eukaristiya. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod tas makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang paghatag or Diyos non, langit non nga dungog iisa tas Ginoo. Apan mahitabo ra ni kun magsigitag paubos sama ni Maria. So atong pasalamatan ang mga mapaubsanon ug maalagaro natong mga kaigsuonan nga mialagad aron mahimong malampuson kining ato karong kalihukan sa pista. Una sa mga atong PYCC ug sa atong mga devotees dinhi nga mihimo sa atong biblical rosary karong kadlawon. Niya ang ato sad nga mga naglimpyo simbahan, ang nag-andam niini, nag-decorate. Nindot ra ba atong dekorasyon? Ato na lang ning i-laminate aron nga di ni mga larag kay laragonon ra ba kay ni mga dahona, ang mga buwaka, pero nindot kay sa tanawon. So salamat kay sa atong sponsor niining maong dekorasyon. Anad man ta dinhi wayngan lanay, pero Ginoo nahibaw man. Nya salamat sad sa ato mga Eucharistic lay ministers, sa atong sakristan, sa atong kaning luwa, sa atong mga IT, ang atong kaning choir, ang atong lektor, salmista. Nya salamat sa atong kuan karon ni offer pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rene o si Mrs. Tessie Monticalvo. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Ikaduha na tong Fiesta Mass, karong alas 12:15. Nya ang ato yung Grand Fiesta Mass, karong alas 5 sa hapon. Atong ubanan, ang atong celebrant preacher, ang kanhi Vicar General sa Archdiocese sa Sugbo, si Monsignor Danny Sanico. Nya kaning human-ana ang atong foot procession diin giawhag sad nato ang tanan nga mga chapels, labi na tong niapil sa atong competition sa Living Rosary nga mopadayon sa pag-apil ug mopasundayag sa ilang Living Rosary. Mao na sad ni ang atong culmination sa month of the Holy Rosary. Ya, ang atong legacy mao ang pagtukod sa Legion of Mary dinhi sa atong parokya. No? Kamong gusto nga mahimong sundalo ni Maria, palista lang mo niya ni Sister Nara. Nya human sa karon sa misa, murag na atay gamayng lamisa. Mga pack meals lang, no? Ipanghatag na ba? Ana ari. So ayo mo paglakaw nga wa mo idadon or di mo mangaon ha, aron dili mo makuyapan sa dalan. Anate giandam diyang gamay. Ya, salamat sa namalit sa atong slots. So update sa atong slots karon, ang atong dopes para sa atong kumbento. Hinay keng irog murag si paing ba tag kuan ra tag 10 kilometers per hour. Pero sige lang, tulin man gid ni. So ang atong halin niabot na og 9,368 slots, 45,632 pa ang atong available slots. Nya sa atong Mother Mary's Transforming Love na anatay halin nga 4,391, 609 nalay nahibilin. Nya hangtod ni ugma ang atong pagpamaligya katapusan. Mahurot magsadili,
ato na gining i-close ugma. So kaninyong tanan nga namalit o kanilang tanan nga namalit, atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kaayo sa Ginoo. Salamat. Ato rong manindog na ta o atong himuon ang pag-awit sa Salve Regina. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, naut cuius commemoratione latemur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayuno nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Sa makatulo ato nasang isinggit ang pagpasidungog sa Birhen Maria. Viva Birhen sa Santo Rosario. Tanan, Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Masipang pakpak sa Ginoo sa mahal na Birhen Maria.